There is a meaningful quote that says, "You can put the truth in a grave, but it won't stay there." Ang kamatuoran, pwede nato ilubong, pero kini dili magpabilin sa lubnganan. Inuod kaayo? Pwede bitaw nato taguan ang kamatuoran for some time, pero wala bayay aso nga makumkum. Mugawas gid na. Mangigsuon karong adlaw diya sa Ebanghelyo, duha ka pundok ang gitahasan na magsangyaw. Ang mga kababaihan, unya ang ikaduha, ang mga sundalo na nabantay sa lubnganan. Ang mga babae, gisugo nga magsangyaw sa kamatuoran sa pagkabanhaw. Sila ang mga sumusunod ni Kristo. Si Kristo nga mao ang kamatuoran, the way, the truth, and the life. Samtang ang mga sundalo, katong mga gwardya, gisugo nga magsangyaw sa bakak. Ug aron ila kining buhaton, gibayran sila. Sila ang mga sumusunod sa Yawa. Ang Yawa nga mao ang Father of Lies. Gingnan ta sa Ebanghelyo mga igsuon nga kining mga babae, nagdali nga mibiya sa lubnganan, mahadlukon apan puno sa kalipay. Ganahan ko sa maong description, fearful yet overjoyed. Tungod kay kiniman ang atong kasagaran nga bation, kun pasultion ta sa Tinuod, dili ba? Dili baya sayon ang pagsulti sa Tinuod? Kasagaran nato mubati tag kahadlok ug kabalaka. Pananglitan na ay kailan nimo sa atubangan nga agsipir na us-us ba? Sayon ba ang pag-ingon nimo niya nga, "Uy, ang imong sipir na us-us, ayuhan na." Maikog ta, "Uy, labi nagdakong tao, dili ba?" Kanang batasan nga dili maayo, kanang binuhatan nga dili sakto, nga himuon sa imuhang higala, sayon ba nimo ang pagsulti niya? Dili, "Uy, maikog ta, mahadlok ta, mabalaka sad ta." Kini ang atong kasagaran nga kasinatian. But the truth can make us happy because it sets us free. Matud pa sa usa ka caption, "Better to hurt me with the truth than to comfort me with a lie." Mangigsuon ang kamatuoran, bisan usahay sakit, makatabang sa tao nga nagsulti ug sa tao nga gisultian. Sa laing bahin mga igsuon, ang Ebanghelyo nagsaysay nato nga ang mga sundalo katong gwardya ba nga gibayran aron sultig bakak, gituman nila ang gisugo sa mga kadagkuan nga mao ang pagsulti sa bakak. Pero wala taing nasa Ebanghelyo nga sa pagdawat sa kwarta nangalipay sila. Wa gyud. Ngano man, tungod kay ang pagpamakak, dili man gyud maghatag sa tao og kalipay. Hinuon, maghatag niya og kabalisa. Ang tao nga mamakak, magpabilin nga binilanggo, og kanunay nga mahadlok nga mahibawan. Ang mga bakakon, dili gyud mahiluna, og dili sab magmalipayon, tungod kay nasayod sila nga anytime pwede man nga mugawas ang kamatuoran. Mga igsuon, sakto ang panultihon. If you tell the truth, you don't have to remember anything. Basta musulti kag Tinuod, dili na ka mabalaka unsa tong imong mga nasulti. Apan kung mamakak ka, kanunay kang magbantay unsa tong imong nasulti sa una. Kay basin, wa na to magkapariha. Bililhon kaayo, kini nga pahimangno nato karong panahona. Tungod kay daghan kaayo ang nagsibya karon og bakak. Nagkalat ang fake news og mga wrong information diha sa social media. Midaghan ang bakak. Ngano man, tungod kay midaghan man sab ang mga bakakon, midaghan man ang mga tao nga musulti sa dili Tinuod, alang sa ilang mga personal interest. Isip mga sumusunod ni Kristo, kita giawhag
nga mubarog sa kamatuoran, dili mo tabang og sabuwag sa bakak. We are evangelizers of Christ, not of the devil. Anaa ka nato karon ang kaakuhan sa pagbantay nga dili mailad o madala sa mga bakak. Isip mga alagad ni Kristo, kita magbantay sa atong madungog ug mabasa. So taon gyud nato ug una kun kini tinuod ba sa dili pa nato i-forward, sa dili pa nato i-share o sa dili pa nato isangyaw ngadto sa uban. Karong adlawa mga igsoon, atong gipasidunggan ang usa ka santos nga naila sa iyang pagka matinud-anon sa Ginoo ug sa tao, si San Vicente Ferrer, usa ka Dominikano nga pari na himong bantugan nga magsasangyaw ni Kristo sa ilang panahon tungod sa iyahang pagbarog sa kamatuoran. Ang tanan nga iyang gisulti nagagikan kang Kristo dili sa iyang kaugalingon. Ato nasayran, si San Vicente mag-andam sa iyang isangyaw sa mga tao dili sa iyang study room, dili sa ilang library, kundili sa tiilan sa dakong krusipiho. Matud pa ning balaang tao, consult God more than your books and ask Him with all humility to help you understand. Wow! Pagkanindot. Pagkanindot ka, no? Kun kaming inyong mga pare ug mga magtutudlo, muduol og una sa Ginoo aron mangayo niya og lamdag o inspirasyon. Sa kahigayon ni Ana, isaysayan ta, dihay tao nga humam na minaw sa wali ni San Vicente, miingon, Padre, abi nimo sa unang higayon nga naminaw ko nimo, wa ko kasabot. Wa ko nasabtan. Pero Padre, ning ikaduhang higayon nga naminaw ko nimo, nakasabot na ko. Natandog nimo ang akong kasing-kasing. Abi ninyo, unsay gitubag ni San Vicente Ferrer sa maong tao? Miingon siya, Brad, sa unang higayon, ako tong nagsulti nimo. Ning ikaduhang higayon, ang Ginoo na si Kristo mao'y nadunggan nimo. Nindot yung kaayo, kung kaming mga pari ug magsasangyaw, musulti gikan sa kasing-kasing sa Diyos. Apan mahitabo lamang kana kung sa among pag-andam sa among iwali, mag-ampo una kami ug maminaw sa Diyos diha sa tiilan sa krus. O kini, angay nga buhaton, dili lang sa mga pari ug mga magtutudlo, kundili sa tanang mga sumusunod ni Kristo. That means, apil usab kamo, kitang tanan, sa dili pa kita muhimo og mga lakang o desisyon sa kinabuhi, mukonsulta kita una og Diyos. Mangutana ta Ginoo, unsa may angay na akong isulti sa mga tao? Unsa may angay na ako itudlo sa akong mga anak? Ginoo, unsa may angay na akong buhaton ani nga proyekto? Mga isuon, kun muduol ta una og Ginoo, dili ta mahisalaan, dili ta makasulti og bakak, ug dili ta makahimo og dautan. Amen. Pakpakan nato ang Dios be. Nagunahuna lang ko ba sa mga tao nga na-involve atong pagputol sa upat ka dagko nga akasya? Kara ang mga akasya dito sa luto. Nakadungog mo aron? Maayo, dili na fake news ha. Nagunahuna lang ko ba sa mga tao nga na-involve ato kadtong nagdesisyon, naghatag sa pagtugot? May konsulta ka ato sa Ginoo sa wa pa nila buhata ang pagputol sa mga kahoy? Honestly, I cannot imagine God inspiring them to cut those century-old trees. Nga naman, kadtumanggong mga kahuya, wala man maghatag og peligro sa kinabuhi sa mga tao. Ug wala sabto sila mahimong babag sa kalambuan. Gani, ang maong mga kahoy nagsilbi nga kinabuhi dili lang sa mga tao, kundili sa daghang mga binuhat sa Dios. Imagine, pila ang hugaw sa hangin ug pila ang carbon ang mahigop sa maong kahoy.
Ug unaunaan ninyo pila ang amount sa oxygen nga ilang nahatag kanato nga mga tao aron kita mabuhi ug makaginhawa ug maayo. Unaunaa, pila ka mga tao ug langgam ug ubang mga hayop ang nabulahan sa landong sa maong mga kahoy. Imagina, pira ka baril sa tubig ang nahawiran sa maong mga kahoy aron kita dili mabahaan. Kining mga kahoya nagsilbi ug naghatag kanato ug kinabuhi sulod sa gatusan ka mga katuigan. Unya karon, giputol sulod lang sa pipila ka minutos. Kun ikonsulta pa sila sa Dios, nagtuok ha mo nga moingon ang Ginoo nila, "Hala, birahin na ninyo." Mga igsoon, nasakitan lang ko ug dapat masakitan sad mo. Sa maong pagputol sa mga kahoy, dili tungod kay ang Dios dili makapasaylo, kun dili tungod sa dakong kadaot nga mahimong epekto sa maong buhat. Matud pa, God always forgives, men sometimes forgive, but nature never. If you destroy creation, creation will destroy you. Atong iampo mga igsoon, nga kitang mga tao, muhunong na sa aton pagdaot o pagguba sa kinaiyahan, aron maluwas kita sa dugang pang mga katalagman. We are all human and we commit mistakes. We sin every now and then. But this can be minimized or prevented if we stay with the Lord and abide in Him. In the Gospel, Jesus said, "I am the light of the world. Whoever follows me will never walk in darkness, but will have the light of life." John 8 verse 12. Happy Piesta kaninyong tanan! Viva Señor San Vicente Ferrer!